Mahala na kay ng gasolina ron sa hasta ng mga paliliton. Unya kita gapabilin ra gyapon tang pobre. Mugani daw. Unsa kay maing trabaho mo yun? Kana bang dali ra kay ta magkakwarta, nang dali ra kay ta madato ba? Na may daghan. Unsa man pod? Ang problema, napoy daghang pulay. Salamat. Maro-maro man ka. Tikasan man ka. Soy, hey, hey. Nangis na no? Madugay kay ka anak. Kani oh, kaning gabas oh. Gamita oh. Kani, kanin tawanan mo sige bulin ako. Sige, sige, sumba ka. Nara ba rin likod? Ikaw gadam kag dako kadi kasukan ako ha? Susa man day, kasalit ka nam kanako. Ha? Tao sukli ko. Kataw man dagi. Tab taba. Kana imo kay isog mo ipagawas? Hmm? Hmm? Di na Pagawas mo kay isog. Ah, kani oh, gwapo pution. Kani lagom pero gwapo tas ug ilong taas. Tall, dark and handsome. Kani ah, healthy. Pagati, Pe, pe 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 pe. Atong gisugo ni Papa ba ipabalhin ko nimo ng baka. Lagi ko ano to nako gadula pa ko. Ay naman ka kuha na to kay mainitan na to pag-ayo. Bali gadula pa tiwason sa nako ni apit na ni. Jay jay jay. Pe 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 to Bali apit mo Chris. Pe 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 pe. Ya. Ay, Ya. No. Ya. Pan Bisaya mo diha. Ang dili mo palit batig nawong. Ang dili mo palit batig nawong. Papalit ako. Tagpila mo na. Tag 5. Maduha ka ba? Ah, para? Papalit po ka. Ha? Papalit ako. Di ka pwede. Papalit ko. Mupalit ko balik 100. Mupalit lagi ko. Di lang ka pwede. Mupalit. Ang dili mo palit batig nawong. Ang dili mo palit batig nawong. Paan mo di Brad. Ay. Dili ka taga diri sa. Dili. Kita kaning kalo. Oh, ako nitog po, di ba mawala? Litse nawala gyud di ay ang motor. Saan naman kagtuhanan ka? Asa naman akong motor? Yati ka.